Nagatubang karon og mga suliran ang tribong Bagoboklata sa Davao City tungod sa mga illegal nga mga aktibidad nga ginapahigayon sa ilang ancestral domain. Atong sayro ng detalye na ini pinaagi ni Argil Relator live. Argil. Sara na ngay nagtabang ang Ancestral Domain Management Office sa kadaiyang ahensya sa gobyerno, partikular sa tribong Bagoboklata kay lagi daghan na silang mga problema giatubang silang ancestral domain. Sa gipahigayong stakeholder summit sa tribong Bagoboklata sa Barangay Sirib, Davao City, dinhi giparayag sa chair sa Ancestral Domain Management Office kun ADMO ang nagadaiyang problema nga ginaatubang karon sa ilang 6,378 hectares nga ancestral domain sa syudad. Lakip na dinhi ang pagkalot matud pa og treasure, kaingin, pagpanakop sa mga hayop sa kabukiran, pagdaghan sa mga basura ug ang pagsulod sa mga migrant o dili sakop sa tribo. Kami nadismaya karon sa Bagoboklata kay basig pag-awahi sa adlaw mokonhod ang tubig nga mudagay-day padulong sa Davao City. Mao nang nagiimbata bitar na mo ang Davao City Water District kay daghan ang illegal nga gikuha sa tubig diha karon. Lakip sab ang pagpanghulga sa seguridad sa mga sakop sa volunteer group nga Bantay Bukid nga mo'y gitahasan unta nga mag-monitor sa kahimtang sa ancestral domain. Kung threaten sila, pinaka nila mahimo is yung sa patabang sila sa local police. Sa kabahin sa DNR Senro, sa Kalapad sa Luna, dili sab nila maakopar ang tanan, sanglit pipila lang usab sila. Busa, girekomenda nila maghimo og multi-sectoral committee, marag memorandum of agreement sa ato mga stakeholders, mga government agencies na kinsay angay na marag one-stop shop ba nga pag nay-complaint siguro makibalo na yung tanan. Sara na tinguha ang tribong pinaagi sa pagtinabangay sa mga ahensya mapanalipdan ang ancestral domain. Kinay-tuo sila nga yutang kabilin dili lamang kini panginabuhian, sanglit kini matud pa ang kinabuhi sa katawhan. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.